po. Na? Dari ang balay ni Ma'am Crystal, oh. Nasa dia? Ay, may tuyo niya. Oo, palagi ko ga. Hi, ma'am. Kita mi ni Ma'am Crystal. What? Crystal po. Sinadahan Panyares. Ang dami mga pangutana naman ba? Kaya na mag-delivery dari. What? Lazada? Ah, ka nag-order. Shopee, Lazada. Pwede makuha lang ka bang? Kailangan mag-dari mong pangalan. Hindi totoo yan. Pwede may makano? Nope. Speaker man ni siya, ma'am. Dili Melody Panyares or Nope. Dili po. Cristilo Sinadahan Panyares from Lazada. Oh no! Kani ma'am, nadara niyo mong order na Bluetooth speaker. Bili ang ano man good ani is full siya ka buo. Oh no. 800 ang buok, ma'am. Nag-sale daw ni Mang Good, 1,200 each. Wala. Ako ate noon. Ako wala namang kukuy order ko. Pero sa kalas ka order, ma'am. Pa ato lang September, August. Wala ko kayo mali og pindot sa imong ano, application. Nope. Saan kanino? Kay ikaw mo kani, ma'am. Nope. Cristilo Sinadhan Panyares. Oh no. Dari from Lazada, so purok Libra, lower salog lang po. Then speaker, Bluetooth speaker 10 pieces, 800 pesos each. Like 800 ang book, ma'am. So 10 nakabook, 8,000 imong balance. Oh no! Lagi, ma'am. Unsa day ma'am mo nagbaligya ka ganyan ani? Nope. Business ka? Bakit kaya? Pero ang akong ate may Kaya nakabutang dari free shipment. Wow. Door to door manggo daw. So naan ang item dari. Wow! kaya akong ate may kuan ko si Kisa jud usually nag-order sa inyo. akong ate. Pero naka-order po ka sa Lazada before. Oo, pero nasin nila ato. Okay. Unsa ka nino? Kay imposible pud magkamali sila, ma'am. Sa imo man gud nakabangana. Namo gud siya gi-order sir na speaker inani ba Bluetooth. Oh no. Sa Panyares sir. Opo. Sa application yun sir sa Lazada pa. Natingala galit mi sir kay nganong naa Ang siya. usa ko sad nasi nakatudre kanang kuan. Kanang bintas. Dili ka ni mystery box ma'am or sa pa. Kuya lamang ano yung anak sir. Na ba ang item dari ma'am? Okay ra. Lantaon nimo na jud dito ma'am ang item. Tuloy mo yan! Baka lang nila din no? Si Melody sad tinga sad may anong naay kanang kuan sa Lazada wala siya kuan sa Lazada. Oh no. Oh. Ba't lang ka ni sir kay kami igora pud may deliver good. Dili man pud mi mohatod og wala puy address nga kuan kay natultulan man pud dari nang tanan man gud sa mga silingan niyo dari ba dari man daw ang balay good. Ni okay ra man picture na lang siguro ka namo nga para kumatod niya dili lang siya wala siya order para napod may ma-report. Bola lang yan. Ali ma'am, kay kuan man gud. What? Ulo man gud ni ka buok, ulo ka box. Ampo. Speaker man. Opo. Nope. Oh Nga naitabuhan na mo anit before? Meron pa nga na. Siguro si order kuan wala siya kuan sa Lazada ko ang sawa. Picture lang ma'am, okay ra nimo. Kung sabi lang mga anak sir. Dili ra man ma'am kay Makakana kundi. dili man. Oh, picture ra man kay. Oh, documentation ra man. Opo. Hindi alam mo ba ay noon sa mga dira oy. Oh, lagi. Sige. Sige po.
So, same food sa imong boyfriend. Alin na? Budget lang kayo ma'am, picture lang daw. Picturean lang ka na mo. Okay naman ka mong picturean. Sige, di naman ka. Surprise! Surprise mo, mom! That's for you, mom! Diri ka, mom. Oh, sa imo na tanan, mom. May goodness! Sige lang po. Ayan, so, surprise delivery for you po, mom. It's a prank po lahat. That's for you po. Okay lang dito ta. Okay lang. Na-surprise ka? Pasensya na, ma'am. Dili dahil saya sa Lazada. Ano ka din? Surprise for you po. Okay, so ito meron plus start. Surprise delivery po, ma'am. Isa prank. Pasensya na, ma'am. Iguro po ka na mag-iilan. Joke lang po lahat. Ayan. Ganahan na ka, ma'am. Tanawa po. Wow, daming memories. Okay, good afternoon po, ma'am. Then, good afternoon, everyone. Namalay mo, ma'am. Pwede duyugan na to si ma'am dari sa iyahang kiling bonus. Anyway, ma'am, pasensya na po. It's a prank po lahat. We are not from Lazada. We are from Everything Surprises po, ma'am. Surprise delivery po yun pala. It's a prank po. So, talagang ginawa lang namin yun is para ma-surprise you ka, no? Para ma-invite ka na mo, para mo lantaw sa van. Ganahan na ka, ma'am? Okay. Surprise delivery for you pala, ma'am. Alright, so syempre, basta natingala ka nga, no, ma'am, o kinsami, magpaila-ila may kuusap. We are from Everything Surprises, nalay special person na gusto kahatagan na ni, which is, klaro na kayo kinsa. Okay, so kabalo naman yung ka, ma'am, nagkinsa-gahatan, no? So this time, inani lang jud niya ipa-feel sa imo nga ano still worth ka sa iya ha, still i-value ka niya, still nag-long siya sa imo ha, no? Alright, so mamaya malalaman natin iyahang mensahe na abot siya message. So but before that, syempre na siya mga special gift na gusto ipabot sa imo ha, so hinahinayan sa napunton mo maghatag, no? So dili na mo lang kay langayon, inani ka sweet, inani ka special imo ha. At lang karon, ma'am, kita gadyo kanyang special day na siya i-prepare na 1 dozen bouquet of roses. Wow! That's for you po, ma'am. So, syempre, ginani siya kasi for you na sa siya ginayatan sa na Dairy Milk Chocolate! Ayan, so. Grabe ka special nga day today. So, dini lang kay kuno, ma'am. Syempre, sweet kay siya sa imo, ha. Since wala daw siya dari, ma'am, na siya i-prepare sa imo na human-sized teddy bear. Wow! Sana all. Okay, sa balikuro na to dari. Play. Alright, so ma'am, yan na muna. Kana lang daw sa muna yung ihagi mo. Since wala siya dito. Alright, so syempre ma'am, inani ka sweet. Gihapon, sa nasubject i-prepare sa imo na Black Forest na Red Ribbon Cake, ma'am. It's for you po. Sana all. Okay, sa tigsan na all na lang yan, Ron. Okay, so happy na ka, ma'am? Okay, alright. Okay, so ma'am, na dila may occasion karon pero talaga naghatag siya effort, special day for you today na para mahimong memorable,
gihimong special. Okay? Excited na ka sa iyang letter? Okay, so na siya yung mensahe para sa imo today, ma'am. So, syempre, no? Para ma-feel good mo. O kung sa yung mensahe, ani, nga, anong gihimo niya ni sa imo today? Okay? Ano kayo niya nga, no? Okay na naman. Ako lang basahod na nga. Distance may keep us apart, and that's true. But know that I am always here for you. You are always in my heart, and I take you with me for wherever I go. You may not be with me, but you are always in my thoughts and dreams. Lang, how are you po? How is school? I hope everything is fine. Lang, sorry for all the mistakes and pains I made with you. Also sorry for your trust that I broke. I know it's hard for you to forgive me, but I hope you give me one last chance. Just one last chance. I can't go back time, but I can promise you I will change. Please believe me. You know that you are my happiness and strength lang. I can't imagine my life when you're gone forever lang. And I don't know how miserable my life would be without you. I just love you so much that I can't let you go, and it will never change forever. I'm so blessed and always grateful for having you in my life lang. No matter how far apart we are, I will remain loyal and faithful to you. You have the most caring heart, and I only have eyes for you. So always be grateful. God loves you, and I will always love you every day. I can't wait until the next time I get to see you. I hope you'll give me another chance po. Nagmamahal, Sir Sian Mahorinos Flores ng Korea. Palakpakan naman natin. So, kami na rin, no? Alright, so, ma'am, si Sir Sian na yan nagpadala ni, no? Ako extra. Ex na daw. Okay, murag mo gini reason, ma'am, nung anong nagpadala siya balik sa imo, ha? Sama pa sa kong game mo ang ex. Gusto niya makigbalikan sa imo, ma'am. Okay? So, nangita na ngayon siyang chance. Another one more chance para sa imo, ha? Para mabalik mo. Okay? So, any response, ma'am, anong yung masasabi mo sa surprise na binigay niya siya ngayon? At unsa sa imuhang response sa iyang letter kung makahatag mo kag chance sa iya, ha, or what? Dali lang, ma'am, ha? Yan, may naman siya karon. Sige po. Mag-mic or pwede lagi? Pwede naman. Pwede lang. Apa, pwede lang. Laon sa tanan ko gusto kong pasalamat sa iya ha. Kaya nakunawa na din siya ingani. Tapos sa inyo hasad, sa inyong effort. And then, gusto lang ako ikuan nga, mag-amping siya for me, kung asa siya man. Amping lang yun. Dayon, tilawas sa mga puhunan, kaon sa sakto, katulog ko din ang sakto, and then salamat, and then hindi makauli na lang ka, mag-istoryahan na ita. Wow. So, yun. Focus Saya lang mismo sa po. imong trabaho. Focus sa imong trabaho kay focus sa internship. Okay. Oo, ba't yung sa chance na sinabi niya sa'yo? Oo. Yung chance niya. Siyempre. Diba? Ano na lang. Oo. Alright. Talk lang. Okay na, sige. So, kamo na bala mag-talk, ma'am, no? Okay, it's personal. Yeah. So, syempre, public naman. Nakakahiya naman, no? Buya-bunzagin kayo ni sa imo, ha? So, we really respect sa imo ang mga
response para sa mga sender nga si Sir Sian. And aside ko nga, happy sab siya, no? Nga, happy ka sa iyahang gihatag, okay? So once again po, ma'am, thank you so much. And then this time, wala kami. Mong parents, ito kasulti ako na ko. Kasi kasulti. Oo, wala na siya. Anak. Dili lang. Okay, sige, dili lang. Okay, so, ma'am, anyway, we're so thankful and grateful, especially sa client namin, no, na si Sir Sian Maurinas Flores, now at Korea. Kasi man siya, nasa sa Korea karon nga time. Okay? So, Sir Sian, thank you so much for choosing and trusting Everything Surprises. At grabe gid na surprise gid si ma'am today. And then, salamat kayo sa mga yung ipa-experience nga nahimo sa mga memorable ni nga day para kay ma'am Cristilu, no? Cristilu. Okay, so murag wala namin masulti, ma'am. At least na-prove na gid na mo nga happy jud pud ka, no, sa iyang effort, himo nga effort today. So ang samoa lang is kung unsa magaling ang desisyon sa imuha, ma'am, ganara gid na sa imuha. Di gid mi makahupot ana. Pero hinumdumi kanunay nga sa inani nga pamaagi is gipabati gid ni Sir Sian sa imuha nga special kay kasayahan. Dili gid niya kaya nga mawala kasayahan. Kung sa manggaling tong mga past na nahitabo or what, past is past, kumbaga. Let go na lang, no? Move on na ta. So at least karon is nakabati gihapon niya sa imuha nga love kay kaniya. Wala gid na change ang unsa yung pagigugma diha sa imuha. Unsa to before until now. Sama pa niya until forever. Gusto gagali kaniya nga makauban. Okay? So grabe, marag na ni ma'am. Mutuoy gid forever ni ma'am. So kami nga kuan ani naghatod mo inyo na lang minsan na all. So but anyway, thank you so much and I really hope na ma-okay ang tanan, no? And we really wish then and pray, we hope and pray na ma-okay ang tanan and then mahimong stronger pa ang relationship ninyo kung sa may whatever plans to you. And then ramdumi lang kanunay ma'am dapat naka-center gid yapon ta kay God. Isalig nato ang tanan kay kaning love gift man ni nga gikan sa Ginoo sa tuwa. So kung kita lang sa tao pagkatawanon is wala gid tay gugma, no. Kahit na nahigugma is because ang Ginoo man gid pud unang nahigugma sa tuwa. So kana. So padayon lang ma'am, no. Ang nanginaot may nga ma-okay gid mo ni Sir Sian. So once again po ma'am, thank you so much po. Greetings from Everything Surprises. So okay na ma'am, bye-bye then like is ka sa camera.